Mga improvised explosive device na ugkat sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa compound sa HDJ Agri-Venture Corporation sa Barangay Caranoche, Santa Catalina, Negros Oriental. Presidente sa kompanya nga si Pride Henry Teves posibleng mag-atubang og kasong kalapasan sa illegal possession of explosives. Si Femari Dumabok sa detalye. Sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa CIDG sa search warrant sa tibuok compound, nakuha ang tulo ka mga suspected improvised explosive device. Lakip na ang bala alang sa RPG. Aduna say mga cellphone ug wires ug lain pang mga kahimanan nga gituohan sa mga otoridad nga gamiton alang sa IED. Miabag ang Explosive Ordnance Disposal and Canine Group ug pipila ka mga sundalo sa CIDG sa gihimong operasyon. Atol sa operasyon, adunay mga bala usab nga miabot sa dulan 1,000 pieces. Ang tanan na aswing mga kaymanan gikan sa giugkat nga bahin sa compound, mga 10 to 12 feet below the ground. Even before the application of the search warrant, we have that informant. Itong informant na to kasama doon sa naghukay dito sa nagtanim, nagbaon nitong mga items na to. Gipakita sa mga otoridad ang gihimong pag-ugkat nga gisugdan pasado alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 6 sa gabi. Nunod sa mga nasakmit nga IED, gipanlantawang pasakaan og kaso ang presidente sa kumpanya nga si Pride Henry Teves og illegal possession of explosive device. Posibleng pasakaan usab og kasong violation sa Anti-Terrorism Act. Samtang mato ni Valmonte nga i-endorso nila ang kapin sa 18 milyones pesos nga cash nga nakita niya itong Biyernes sa gabi gikan sa duha ka vault ngadto sa government agency nga adunay jurisdiction niini o posibleng mamahimong mag-request og financial investigation sa presidente sa kumpanya. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Femari Dumabok, GMA Regional TV Live.